Kini akong bana, doon na ni siya kinaiya nga makalibog kaayo ba? Kanang makalibog bitaw o di gyud masabot gyud. Pero murag maora man tingali na, no? Pero para inyo gyud masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod mo ni problema sa akong bana. Ingon ini ang tanan. You're my everything. No, my one, my everything. Ang ginadya. Ay. Gag ba? Gaba diha, ay. Para ko sa tataran kang be. Ha? Sa lababo ba? Sa ilaw sa lababo. Kuha to be. Unsa ni mong tataran? Akong tataron? Ha? Ang tataran iyang ipakuha kay iyang tataron. Kaya paglagid ni, ang tataran tataron na di ay. Kakitas ko na ni. Unsa na ni mong tataran dong? Ay, dili di ay tataron. Bairan di ay. Unsa na ni mong bairan? Akong bairon. Ha? Imong bairon ang bairan? Kini ba? Kini tigib. Akong bairon. Ay, tigib di ay. Abi na kog ang bairan mo imong bairon kakidort. Tigib di ay. Klaro ha sunod og sulti dong oy para dili mabuang akong utok. Kabungot bes ito ini mo taon oy. Ha? Mau ba pre? Pero siguro ka mo na binuhata ang presyano? Mao na pre, busayaw kay pagkumpiyansa ni Parisiano pre. Kasi madugay ni mong atos ila. Hinahinayan kaghilo sa imong kumparing usaw. Anak ko nakailangan akong amigos Padriciano. Budbuotan mo kayo. Pero kani Padriciano ha. Padriciano kani Parisiano na to. Lain din eh. Natural. Hindi kong katuwa ng isultin mo ba? Natural na dili yung kadayo makabantay nga gihiluan anak kaniya. Kaya kanang hilo nga iyang gigamit. Hinay-hinay man na. Hinanay man na pre. O ba? Ako pa noon. Ako pa man noon imong kuhanog nga. Nakailam ako pa ko'y kunhon. Kailam man kayo kuha ng tawan. Unya, suod ko ta. Siyempre, ang angkong simpatiya na agyon ni mo. Kay suod ko ta gawat ng kumpare ta. Mo ba? Salamat kayo, bra. Nay. Kung maom ganyan. Thank you kayo. Nay, para mo tuo ka, no? Obserbahi ang iya malinihukan, pre. Tanawa lang yun, pre. Obserbahi ba? Uy, klaruha usa na uy. Basig ikaw na hinoy malkan si anak ko kuy. Wag ko magtiaw dahi. Kasi partino, mausa niyang na-obserbaran. Ayaw ra gud pag anak ko kuy, mutuo man day ka kung sa isulti uy. Paminawa usa, obserbahi sa. Baobi tayo sulting partino. Mo sulting yan ako. Para ako nung mutuo ko siyang sulti. Obserbaran sa nako ang lihok tao ni Parisiano. Ako di kay ko makatuo sa gisulti sa kong bana nga si Kokoy nga kana kuno si Parisiano namo manghiluay kuno na. Wa mo koy nakitag basihanan gud. Mo to nakiglalis gyud sa kong bana. Dong ay lagi pagtuo dayon kay wa ta kay baw kun mga pagdaotan ng iya ngadto ni padre ni Parisiano. Kabuutan ni Parisiano. Lagi. Pero obserbaran lang yun today. Uy Kokoy pagtarong di ha. Basi magakita ka na hinuog away anang kalakiha. Wara ba ko'y pagtuo nga ingon anak, kabuutan anang Parisiano? Oo, lagi. Pero yung sulti ni Partino, obserbaran lagi. Ay, pagtuo na yun. Kaya tanong ako sa Parisiano taon, manghiluay kung rito silang lugar. Ay, ay, kung manghiluay pa na, hagbay raw datang nangamatay. Kapila na guta dito makakaon sila hagod. Suma, kapila na, maihapan ni mo. Oo, kada ka na noon. Nya, namatay ka. Wala noon. No, mo na, basiga pa mo ginang mata ni mong hanggawa ka. Ay, ako ba, wala man tamo tuo si sulti ni Partino taon. Ang iyang giingon nga, ay lang kay tuo, obserbare lang. Kay basig mo tuo din ka nga ako gidaot si Parisiano. Eh, pagdaot bitaw ng imong gihimo ni Parisiano bitaw. Klaro anak ko eh. Di, ibet. Kung tinuod pa na, nahilo na day na siya, ha? Og nahilo pa, anong buhi pa man na? Nagsiga pa malagyan ng mata ng Paritino. Be, ang saman be? Ikaw ayaw pagtuog mga istorya-istorya, kay wata kay baw kung doon na ba na sila conflict ni Parisiano? Kabuutan na ng Parisiano, ikumpara ng Paritino? Mao sa day. Ugma ha, mga dutas ilang Parisiano. Mahibaw na to ugma kung unsa gyud tinuod ani nga istorya. Wabay mga nagpahipik ng mga pangutana. Mga dutas ila ugma koy, ha? Day.
Makalagot usahay niya akong bana kay murag way buot. Mutuulan day kung unsa isulti sa mga tao. Mao nga para akong maklaro ang istorya, amo gyung giadto si Parisianos ila. Pre. Nasuloy mo lagi mo, pre. Maribet. Pre, gimingaw mo. Hi, Danik. Hi, Danik. Gimingaw pa. Pre. Asa ba? Gimingaw ka niya? Ay, sayang ko kriak-kriak ako niya agad. Pre, asa rin mo rin ito? Ay, ito apang. Ito pagilakaw, pre. Muabot ron taon-taon. Mo ba? Ay, naray. Wapali ba? Mo pa'y pag-abot. Mo pa'y pag-abot nga ng taxi siya sa kay anak. Di ba? Siya rin sa kay tao na. Okay. Oo na. Nanay mo Musagit asawa, mo asawa na. Kay tao gondro na ni. Be, pabinaw na to. Puluga. Sweet! Tara. Sweet sa ninyo, Sagat oy. ako! Kaya doon ako'y mga kinumpra. Sweet! Nanako, sweet! Pre, Mari, ako sang sugaton, ha? Marilita, diha lang kay sugaton ako si Marilita ninyo. Kadiyot lang. Sige, sige. Pre. Sige, pre! Pag-inay dagma ka! Huwag ka magtanaw, anak ko, kuy. Awa, nagkabuang intawon si Parisiano pagsugat ni Marilita. Ingon anak ka pinangga ni Siano ang iyang asawa. So, sa ato pa, ingon anak kabuutan si Parisiano. Karon, makatuo na gyud ko dai. Makatuo nga ansa. Kung nga nung dili diabetiso si Presiano. Nga naman, Ilalang tawagan na Marilita, sweet na kayo. Mao na ang puwerte yung tamisa. Makadibitik mo na. Yan yung pro siya, diabetic. ilom ko, kuy, oy. Tagkuguon, tanong ka ron, awaron, igo ka gid ron. Suko na sad. Ay, pastilaan, Mari. May regular nga nasuroy mo, Mari. May plano unta mi nga magato sa inyo, ha? Mao ba, Mari? Oo, Mari. Hala na unhan, dahil mo na mo, Mari. Lagi. Pero, Mari, mas maayong hinuon, Mari, nga ni Aka, Mari. Kay, kuhaan ka na magpatulo ko ni mo ba? Kung unsaon pagluto ka to bitong adobo ni mo nga pinalagto. Unya, lami man kay to. Makalimot ko ta nga high blood eta. Mao gid na, Mari, makalibot gid ta, ana. Ana pa ka makahinom do kung sakit mong tangkugo, Mari. Bunot sa ito eh. Sige, Mari, uy, magluto ta. Sige, sige. May kay nag-inom pa to dito sa gawas. Lutuan tatong araw ilang sumsuman. Sige, okay. Lami agyo na ning bugnaw nga fighter 50 ay. Basta isunod sa rep, lami kayo nun. Pre. May kinasuloy mo da. Kung wak mo makasuloy, di ko makainom. Kaya nga naman, pre. Ibawalan ko ni sa inom, pre. Ano ba wala mo ka? Ibawalan kong inom, pre. Nga ako rang usa. Kinahanglan ko no nga duha kita mag-inom-inom na ako'y ka-istorya. Mao ba? Arbida sa O, pre, oy. Unya kay dugay mo kay kang wa man, he. Dugay sa kung wa kainom. Si Pertino, wala mo ni magiginom no. Da, hanggaw tong tuha na, pre. Ano man? Yan hilisbay kay manong og inom. So, akong gipainom. Pag human na mog inom, pre. Akong gitagaan pamiliti, pang taxi pag yun. Unya, pre? Ang kanahan, abi na kog mulakaw na. Kay, mag-atang kong taxi. Ibalik pag yun sa mua. Kay manghuwang pag kwarta, kay wa kuno siya'y bugas sa ilaha. Mao ba, pre? Unya? Unya karon, itagaan na kong para bugas. Sus, ibalik na masagyapon. Oy, kay manghuwang na sa parasudan. Kabrib naman sa iya, Arbida. Oo, lagi. Yap, akong gitagaan nga parasudan. Akong di kumidyan. Anil lang kapuyo, pre. Akong inan na. Nga? Inga siya, nga, nasuko, pre. Nasuko, inoon siya mayo na ako. Suko, kay nga Kumidya naman tong ako. Arbida sa nang istoryaha, eh. Akong ina, kumidya na to ko, pre. Mura magkagjas na, uy. Nga? Lagi. Di maayo da. Nga naman, pre. Pre, kumpare mo gito sultihan, di ka? Kung sa'y sulti Pertino na kubay ni mo. Sabat? Karaan naman na, pre. Iya kong gidaot, ay, sus. Hawa na, mutuonan niya din, pre. Mau ba, pre? Pre, oy. Halos tanan na mong mga silingan din, iyang gisuod. Ano ba makawam mo kwarta? Maro-maro ba? Pero, mau lagi, di na siya makawam. Pulos lang yun na pangdaot ang iya. Oo ba? Siyalan ko di. Sa ato pa ka ito yung ipanulti dari na ako nga parte ni mo. Dito, tinood.
Unsa may panulti niya, pre? Ingon siya, pre, nga di ko nung tam kumpiyansa ni mo. Ingon siya, pre, ay kumpiyansa na siya, no? Kay madugay na, unayon ka na, unayon ko nung mo. Og, kana ko nung pagsiging, anin ni sa inyo taon, aron, imo ko pakanon, kinahinayan ko ni mo gilo. Yamat. Ay, grabe ya, pre. Unya, bituos kasi yan gipanulti. Amor di katuan, pre. Huwag mo ko magdahong magkahimos pagsultis pretino na ko na bahay ni mo. Klaro kayo ngayon kaginaw, di ba? Di naman amo ari sa mo, pre. Hadlok naman ang paninglo na ko sa kung paninglo na mo sa mga utang niya mga silingan mo apil mo sa paningil. Mauna di ha. Huwag kanahan ginitao, pretino. Lagi pre, mahadlok na namo ari. Kay makulatahan naman na siya sa makulatahan na siya dire. Mao nga ikaw pre, kaila naman kanako. Kaila taon. Ay, kaila na kay ko nimo. Lisod kay tuhuan nilang ipanulti batok nimo. Usare ang yun ako nimo, pre. Okay ka mo, yun mo. Ha? Paano mga tatay mo di sa isang Diyos, we? Ika pre, ayok si Mang sa subay bagis pre. Subay tudling, pre. Sige, basta mo balik ko dito sa iyang bahay, pre. Ako to yung nga putlo na inyong pagkumpare. Di na mayo nga kumpare mga unay ra, probida. Di na mo magkumpare, pre. Di na. Magkunsa naman lang mo pre. Magkumari na lang mo. Bongo, ito'y pagkakidor. Pwede mo. Probida. Awaon sa na. Sayop kasi mo mga pagduda. Ay. Nadaka lang sa mga istorya atong paritino. Sabot ko ng partino, eh. Huwag ko sabot. Huwag to nga kayo mo taon siya na taon. Sige, buhat ko ng Parisiano niya. Ipainom pa ha. Pagkaon. Ngayon pabugas, sudan. Niya iya pag yung buhat-buhatan ng istorya taon si Parisiano ginana. Di maayo. Huwag ko dito noon. Kaya murag di maayo ng kaparitino buhat niya na. Sa sunod, kung mo anhi magay nas kanang kuan, kana si katong kumpare nimo. Paritino? Oh, ay nagpasudla ha? Ano, hindi mapasudlo day. Ha? Pasudlo na to, eh. Ano pakano na to? Sabi ay, kaya bag itaw nimo. Nabuang na kada kukoy. Imo na imong padayunon ng tawhana, unya imo pag yung pakanon, wa kada tuhak ka. Day! Yabagid ni utok ang akong bana. Gisultihan na siya nga dili na padayunon tong tawhana. Gusto gid niyang padayunon anya pakanon pa. Pero kani adto sa wa pa siya sultihin ni Parisiano, halos mutuo na siya sa gisulti ni Paritino nga way klarong ebidensya. Unya, nganong padayunon magina nimo tawhana nga yabag magkay nag-utok. Ay, sos, likay lang dito sa samok, day, bidas. Sila may, kapoy ba ni mo kukoy, kulatahon tanong kagway undang-undang ron, nakatilaw kanya na ako. Bidang nuso, ay, blood high naman kay ka. O kisa may di ma-high blood din mo, ha? Kisa may di ma-high blood din mo, kada imong gipanulti ron, murag tuwa man gihapon kalaban adtong tawo nga batik ig binuhatan. Tuwa ka man gihapon pusta niya. Unsa, parehas na mo, mga daotang binuhatan, ha? Naana, ha, kukoy? Bida, paminaw, gaday paminaw, ha? Kanas paritin, no? Hibaw na kita siyang binuhatan, nga kusog kayong manaot, nya, wa na siya makuha sa iyong sikatawag tabang, daoton, dayon. Buti pa sa botan, ha? Kundi na siya makapanghuwam siyang sikataw, iya na yung daoton, nagkaroon. Ato na kontraon, halibig siguro. Kita na ba sunod, ipanabihan na? Na gusto ka, ha? Mao pa na yung sunod nga, may kitang duha, mao yung maisyo po din sa atong barangay, ha? Pasuwayin niya. Di ba kita yung scattered niya, awa niya siya. Pre, kung saan yung balita? Pre, tinuon ni pre. Nga sa pre? Mikaon man kuno ka dito ilang Parisiano. Kaya resultin mo, anak. Ang mga silingan nila dito. Kaya mo yung kaon mo dito. Huwag mo yung mga yo. Wa lagi, pero kumpiyansa magawin. Wa ka mahadlok ang katong inyong ikaon basig nun na to hilo. Ay, paminawa ha. Paminawa mong pamati. Wa ba'y mga sakit o unsa. Naagani sultihan ko ha kay naibaw na kong asa ka dadon. Buwa nga ni mo eh. Kumpiyansa mo ka. Ha? Kahanggaw, gini mo kukoy, oy. Mutuo sa dahil kasi yung gisulti. Ako kung ginapaminaw akong ibati dahil hapon ba? Magwawa ang sakit sa tuntin niya. Gani ha? Reaction mo sakit. Bida ni mo kuy, paita gini mo. Sa imong pagtuog, hiluan ta, ha? Kamaong manghilo si Parisiano, ha? Dili. Oh, naaraman di ay na. Pero tinuod ka itong hilo, itong ilang pagkaon na ito na eh. Kung gihiluan pa ta, apil uta sila kahilo. Kay kita na ba yung upat ang nangaon og nagsaw sa sudan? Hanggawa ni mong utok, uy.
Ikaw mo'y nahiluan. Gihiluan ni Tino imong utok. Awal na sa Tino. Makitaan ko lang na ron. Tagod-tagurong ko ng kalawasan, anak. Bantay lagi na ako ron. Day! Ingon ini kabubo akong bana. Pataka lag tuog unsay mga sultis among kumpare. Unya naa siya mga kinaiya nga gipakita nga murag mulihay siya ni Parisiano. Nadagit siya. Hasang yabag katawag utok kani akong bana. Uy, unsaon ko di siya? Unsay akong buhaton? Palihog tambagi ko ninyo bi. Unsa man ko mo ang pasultihon? Ibet. Lord, salamat Lord. Good morning sa atong konsyal Dondon Mayan. Maing good morning ni mo diha. May good morning nyo Ug labi ni Jmar Lapinya. Kagiyan ni sa Gatsamilti. Okay. Thank you. Yag kung paimno na kalindot ka siya mong timpla Gatsamilti nas babaw sa iring tutupan. Gatsa, matcha. Matcha? Gatsa. Thank you kayo, Lord. Salamat kayo, Ma'am Mary. Salamat sa mga pagampo. Thank you kayo sa tanan na itong mga kaigulan. Salamat kayo sa pagsunod sa mga programa sa RMNDYHP Unang Radyo Unang Malita ni Sir Arnold ug ni Ma'am Ken Galinia. Unya, straight to the point ni Atty. Rupil Banyok. Drama, tanan drama. Ini kahapon, subunganan ni Ma'am Aida. Straight to the point, ini ka-evening edition, Sir Benji Consabado, si Atty. Ben Algono. Thank you kayo. Salamat kayo ng tanan. Sa tanan mga tao ni former Kapitan John Ramos, nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer. Thank you so much kaninyong tanan. O sa tanang mga tao nga miyato sa Pimart, maluna ko lutabon akong bakman. Then, dito ang tanang mga surbat sa krisis kay Barato, palitono dito. O niya, doon na pag-iwi, do not sar us, kilid sa Happy Mart, Mactan. At si Chichen, Magpasalamat ako Alan sa mga mama. Thank you mga mama. Kay Pirmi gid mong nipalit sa Don, Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Pirmi ang mga bata. Unya para sa mga dagko, happy kaayo sad sila kay naa na may Don Pepe Dark Chocolate. Mugom-ugom sad sila sa Diamond Yema o BM Special. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. okay, thank you kay Chichen. O sa tanang mga inahan ha, kinahanlan yun nga painom na itong atong mga anak sa ato ang Don Pepe Tablia. The best yun kay na ipainom na to. Kay nindot mag yun kay na. Lami kay na Don Pepe Tablia para sa mga bata. Maka palagsik, maka taas energy, high energy, happy yung kayo mga bata niya. Nindot kay ito painom niya pa, uguma po na sila sa ato ang OB Yema Special ug Diamond Yema Special. Kung maglakaw na sila pa doon sa eskwelahan, kay maaktibo ra po na sila. Unya ka mo mga dagko, mag-chat gali mo, Paulitos Macaroni Crunch ug Tasty Fish Cracker. Mo'y ato ang sum ha. Sa tanan pong mga tao ni Kuya ni Pepito, Dodong GR Pepito ug ingon man ni Inday Shane Pepito sa Bromits PH. Salamat kay ninyong tadhan. Ang Bromits PH na sa Facebook. Time pa lang ninyo ang Bromits PH sa Facebook. Makita ninyo ilang number. Unya tawaga kung unsay gusto ninyo nga ipahimo sa inyong panimay, limpyuhan tanan, kortina tanan, brasan pa natin mga unsa. Kung unsay inyong gusto kay para limpyo mo ng Bromits PH Cleaning Services. Limpyuhan tanan, yung mga CR tanan, ang yung mga garden ugod sa pananaya. O sa tanan po mga tao ni Ma'am Jasmine Navarro, Ma'am Jasmine Mabini Navarro. Salamat kay ni mo diha sa bunbun ma'am. O ni Sir Raul Alibio Isoto, Sir Rene, o ni Sir Apiat. Kumusta kamog tanan diha? Thank you so much kaninyong tanan. Labi na yun sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choy Asrar Suriki Asrar Surayan kagti Ma'am Kasmer Arrao. Ng ilang mga tao gipainom sa tuwang kaping matapang nga kaya kang ipaglawan ang said Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kay nato ipainom sa atong mga tao sa opisina kay mahuman gyud ang ato ang buluaton kay pagkondisyon na siya ipaglaban ka sa imuhang mga trabaho adlawng tanan. So inom yung taog said Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka ro, nag-set Panyawan Herbal Capsule, set Panyawan Herbal Capsule with garlic, set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man kinabukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan og set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kaadlaw inom.
Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, magyapon, usag yapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imunon, una ka magkaon sa imong paniuto. Magyapon sa imo yan pagpanihapon, inom na pudaan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, tungod kay doon na ni makatambal ana, hinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Okay, thank you kayo to preso niya sa tanan po nato makaigsunan nga bigami sa to ang Sedlen Well. Thank you you kayo tanan sa paghimog number 1 sa market sa to ang Sedlen Well nga tinuod mo agtang sa to panood pa maol para kit sa kalawasan. Barikos wins katul kutos kabataan ilikay pagyuta sa dinggi. Kung manghaplas ta sa ato ang Sedlen Well pero sabotaan na harata mo palit sa butika. Pero kung layo mo sa butika, i-type lang ninyo sa Facebook, Sed Marketing Incorporated. Makita ninyo ang mga produkto sa Sed Marketing. Pwede na ninyo, genuine gina ninyo makita diya sa Facebook, ha? Pwede mo palit ana order mo sa Shopee. Pag Shopee na lang mo, kay ihatod pa sa inyong panimay. Okay, Bam? Good morning! Alang sa mga taga Elungos Public Market, Elvira Model, Sherwin Aribal, Irene Aribal, Jewel Sinalay, Nelda Esperelia, Maricar Madiala, Dandan Lamberti, Dudong Guzon, kaya diya sa may tindahan ni Sir Sherwin. Ayaw ka mga limo sa dili po mabrin yung tindahan sa yung mga ligo. Gamit ang atong Set Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract para magpabilin kitang batanon, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Ano na itom-itom, blackheads or whiteheads, dili mo masabtan ang imong panit albinadiyas mo na, Set Celebrity Kojic Beauty Soap. Mauta na lamang sa butika para dili jud mo mailad o original jud ang inyong mapalit. Mas maayo nga doon na itatak Sed Marketing na kasuwa sa label diha sa inyong matanaw sa iyong isudlan. Ha? Sed Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kay Bam Unya makaigsunan. Kita da sa iyo mong gitang kinitoksin. Grabe kay nimo daot sa atong blood cells. Atong blood cells importante ni kay mauni tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ani. Ang atuar ba yung cover sa blood cells na to may daoton ang mistiki mo lapot ang atong dugo. Maunay kinungdan nga mag poor blood circulation kao nya. Ini ta poor blood circulation mo bation kag mga major nga masakit. Baunay bation na to. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug pa na to balatian. Constipated ka o ingon man kini ato ang kidney problem. Mauna nga kinahanglan gyud ka minom og G-Detox. Kaya ang G-Detox natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwang tang sa balatian. Puno kinis nutrients nga mga makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usa ra gyud kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon, mura ra maintenance nato. Pero doon na kay balatian kinahanglan katulo kay nung buntag uto hapon. Unya imnan gyud na to walungan to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto ka mo wagtag ka mga toxin sa imong kalawasan nga mahinudan sa imong balatian. O garon ligon kanunay nga to vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga muwagtang o mo flush out sa toxin sa atuang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sendo na ito karag-adlaw, Si Inday Ebet Ati Pres. Ebet. Kani problema rin niya yung bahan na Ati Pres ba murag nada sa istorya sa iyang kumpare nga atos paritino yun niya kasi parikukoy si paritino niya itong usan niya ka kumpare sa tingan ano mo at ko dong Siano. Si Parisiano niya. Daoto ni Tino. Buutan man taos Parisiano.
Nga, maulagi ati pres, kanang hilo-hilo, bahagtod nga marag dadar, ba din los kukoy. Kaila, siga ko, sa, di ka dito, pre, nya, mausulti sa ilang mga silingan, wa mo kuno ibati nga, kung lagi, kanalaging, nakay diferensya nga bation sa mong lawas, nya, timing nga sa to ati pres, nga gipanuot sa taon, tos kukoy, marag sakit-sakit yung tiyan, nya, magwawa ko na, sakitan sa kuno taon, mauto nga, magwawa taon, ang iyahang, gibati kuno nya mao ni ang problema ron ati pres nga kuan nituo kuno yang bana unsaon na to ani ati pres. O mao ni ang problema ati pres tinuod ba kuno hilo-hilo bam ari good bam ati pres. Ambot lang ka, no? Tinuod ba ka ng hello? Karon murag ba na mo kadugo ka nang hilo-hilo ati Pero- pres kay sukad nga nigawas na nga ang importanteng sugo sa ato ang labaw mga kagawom nga higugma ang Dios labaw sa nga tanan og higugma ang imong isikataw sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon murag wa na ko kadungog nga napay giluan kay ang mga tao ron mga tarong naman ati pres. Ang dili kayo tarong ron kanara mga buaya-buaya dili kayo sila tarong. Pero apat ka kahibaw, Goliath. Kung naapabagay, naaman dyan na kahibawan. Naagyapon ati pres daghan gyapon kayo naagyon naapagyon na pero Napakibaw na sila Oo. interesan. no, lagi kanang palatay lang ganyan ati pres kanang kuan inana man ang ilang istorya sa una palatay nya kanang lamingon kag mga usa ka buwan kapin uno ka matay inana man na. Pero karon murag lisod naman kay ang mga tao ron murag wa na di na kay bawon ko sila nga sayawa ng buhat. Ang mga tao ron na busy sa vlog-vlog. Oh, na business vlog. Tarong na yung mga tao nga buotan, matawa na mausong iloy, loron. Pero kaniyang ayang ba na tao na tipres, kuan, kanang nitutuo na sa istorya siyang kumpare taon usa, nga si Tino. Iyang gidaot si, Parisiano nila. Nga, mauna, nga lisod kayo ati pres, saon na nato ani. Nga, mutuo ba ni kuno, ati pres, mutuo ba tag, napabakataw ni. Ikaw ba, unsa ba kasulti na to ani Bambe? Kay siya, doon na murag doon na siya gibati nga, murag diferensya nga yung lawas sa man. Ay, katurgo sakit-sakit yan tiyan ba, pero nagtuo ko, panuot ra na. Panuot ra. Haplasir na, kanang said panyawan, dongay. Said panyawan, liniment oil, ihaplas na si Mulawas, kada katuog niya mo gabi Kay mo na dakbist kay na to niya. Saon nga tuo magkana, taon? Kadtong giingon nga, basi gibutangan ng kilo ang mga pagkaon, abi nimo kay, ang sulti po ni Siano, nakaangko adtong sulti si Tino batong iyang konta, kay maulagi nga, gipahulam og kwarta, nibalik kay palit og bugas, nibalik palit sa sudaan, moto nga nga, ay niblag po yun, mura siyang libos na suko ko, no? Ya, dili man maayo nga gitagaan sa mga pagtagad gipahuan pa sa kwartaw niya ug masuko sa iya ding nanaon nga manghilo si ano Dali yung tugod, binuar ko na good, probida. kani mas labo pa ni sa hilo Ang sabi ni Papi? kung ari ka Santiago 3 versikulo 8 apan walay makamanso sa dila daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Aha. Ang buto sabot, ang mga pulong nga imong gilitok, ang mga pulong nga imong gibuhian. Mao na Nato grabe si hilo. katao. Mas grabe nga hilo. Ikato siyang gisulti og dili to tinud og pagdaot lang to niya ni Siano, mas grabe siyang kapakahilo. Mao gyud. Oh. So, da. Kay gingon ko diri pulo sa hilo makamatay ang mga dila kay kun unsay imong gilitok makasamad barubalatian na may uban nga ingon sila Goliath na ubang panultihon nga ang imo kunong gisulti nga sakit unsay imong gilitok nga pulong nga sakit sa balatian sa katao mas may pa kuno imong gisugma kung gisagpa masakit pa kuno imong gisulti sa gidapatan ka ug unsay imong gilitok mao nga kanang gisulti sakto tong gulat nga naatlan lang ang gipanuhot niya pero si Ramanzay dunay bation nga iyang asawa apil magkaon Mao gyud. sila mang nangaon sira di maapektahan sila mang duwa mo nangaon muna nga Dili sila upat sa to madaot ato, bam, di ba? oo kasi sila may nangaon tanan mao ma'am nga kanang naang ayaw kabalaka kay o pananglitan og dunay diferensya nga mao nakaingon ug tinuod mo nga gihiluan nganong hiluan man kangawa may kayugot
Kay ubos. Kaligot-got si Siano diyan ninyo. Ano yan, barkada pag siya, suod pag kayo sila pa. Maray, uy pre, mayo kinasuroy, taon mo, taon naman mo masuroy. Mutar gyud kay siya. Lagi sa ako nagingon kato si Tino mas labing nagdaog hilo kay kitagaan pa sa mayong kabubuton, gipakitaan pa sa mayong pagtagad, kitagaan pa sa kwarta para bugas, ibalik sa kitagaan pa sa para sudan. Pero yung taga-agibugaton ang komedya ni Siano ngadto niya. Pananglitan, ang paminawan ni mo pagpadakaro sa suwat, ikaw na apel ba kung sa imong gibati, na ba po kay gibati ini ha? Oo, yun. Kay pananglitan og na atong tarawon, pabahibaw am diri pag-usab. Kay kung sa gani, asa man ang balay ni siya, mga tamay mo sabay may pamniudto sa ila ha? Ito ka man ito, ma'am? Kada pa yung may boundary, tanaw na tumugahay, mga muha. Salamat naman agad yung taluman noon. Kung ako ang puzzle, Tihon.